What's up guys? Welcome back to my channel and this is Rodney Edem. I'm Raphael. And I'm Jimar Mereldo. And I'm Joshua Makulanta. I'm Arvin Maslukinan. So ayun guys, shoutout pala sa Tinik Boys. So yung Tinik Boys ito pala, sila pala. Saka TF Boys. TF Boys. Sa Amon Forever. Shout out sa Tinik Boys. Stay at home lang guys. Miss na kamo namon. Mag-start na kami ng huli ng mga kagang. Bye-bye! Bye-bye! Guys, naghanap na kami ng mga kagang. Nakita na tayo. Wala pa. Mission failed. Pan pa, naka-quarantine yung ano. Tara, sa buhay ko. Guys, if ever na mag-failed ningkuan namon ka ng mukbang ba kay mumukbang unta namon ba? Nagas, ikulbaan good me kay naay curfew ba karon. Masing madakap mi dire. Masing naay pulis mo ronda patay tadi. Para lang sa mga kaging oh. So ayun guys, mga ilang minutes na kami, ilang minutes pa lang naman. So huwag kayong mag-worry kasi ilang minutes pa lang, di ba? Wow, Pierheldo, kitang-kita. Subscribe to our channel guys. Kanang Burp Official kay mag-grave daw sila og kuan. Mag-grave na san kuan kagang. Yan. Wala pa. Musta mo dira? May balat na yung sa puwet. Tamaray. Wow, nagpuko siya lo. Lo, asa man ka? Bay, asa man ka bay? Balak ka. May na Diyos. Ay pa. Wow, pa. Hindi siya tulungo today. Hindi ako na tao. Sure ba? Balik yan. Kung sa'yo na adere? Balik na tayo. Tinuod daw. Hoy. Paray, wala pa dira. Tara. Na in Jesus name. Na guys, murag feel good ni, di ba? Wala talaga. Na guys, feel good guys. Gusto mo dira? Ano? Meron. Lang guys. Saman jod. Mulas gapo. Nagipaningot lang. Wa jod mo. Log yun. Thanks po. Saman, failed jod. Failed man ang imong pagtubong sa imong alaga. Wa ang gawas. Nakabati no. Wow, shout out dahil sa TF Boys na Shout out nga pala sa Flock Farms. Shout nga kita. Pantay na Dia si Larp. Dia, just call me Lap. Sa may Lap. Lap na. Masa did mawi, unsa nang gipaming dito oy. Yan, shout out kay Arvin Hill. No. dalawa pa. Arigama na zero. Wala. Kagang. Kagang raba. Nadarap ko Hindi siya nakakaon siya. Adi nga. Na wala siya nag-focus ting. Ayan, Tapos siya. Hindi na kami mapapahiya. Hindi na kami mapapahiya daw. Na ay baby, yung baby niya guys. Tual guys. Na kuya good sa Arvin. Ayan o. Babay daw, babay. Paano malalaman kung babay? One minute, itin. Pabilog. Pag suwad siningan Yan, pabilog babae yan. Pero pag patusok, lalaki. Ano din na. Pero kung imong kaptan, ning utog yung So guys, duwa na jud guys. Naay duwa. Nsurtiya ba ni mulun? Guys, come here. Aw, dira lang mo. Nakaharap pa. Ano nakaharap la kawawa. Laki oh. Ting. Basig si taon kita san kuan tanod. Dire. Ana ba guys, babae daw, babae. Ikaw na ba nagkuhan guys?
Lamay dyan na guys. Ngaman, nandalagan man ka mo. Masing may ngat sa Puswag ba? Guys, wala na silang paki guys kung madakpan sila sa damit guys. Basta makakaon lang guys o kagang guys. Sure na. Lami ba na kayo? Lami ba na guys? Lami pa na Okay kayo guys sa pag- inyo. Joke. Harang din, harang. Labi na naikuan kung sili na may dasili na marasa. Duwaw. Na ay nagpakita guys. Na ning dunit ang iyang kuan lawas. Ano lumubo oh. Kabukol. Hindi mo yung magi, nakuha niya na, pulis. Nakamotor. Ha? Pulis, nakamotor. Lord. Ay, gano'n. Tinan mo. Bakit? Nakamotor. Nira ko ka kuya. Hello. Ang buki. Dati si Kuya Balon na lang nabilis. Megapon. Naman may megapon man ako dapat. Oo, may gabon mang gudad po. Ama ko dumalagan sa Megapon. May megapon manggod. Salita ko wala yung megapon. Kasi Mario maraming ko. Kuya, di makahuli natin. Muntik na kayo mahuli. Buisit. Kano ko nagpabiling ka man yung kumar. Mar. Naman nagpatulog man megapon na. Nakita ni ka mo Hey dumalaga. guys, yung sugat guys. So, Napailaw yung ano. katangahan mood. Shout out kay Jingjing. Hello si Jin Onggi. Shout out. Naman nangarida man mo. Oo. God, pati nga. Hala. Ano yan? Agay, Kaya umasok mabuhat. ko. Gumo ko dira ka nagpagbalit. Lagban. Kay di din na kami. Gikul ba mo? Pero kung bisan makakwanta, madakop man gud kita kung mahuli kami guys, may dala-dala man kaming mask. 'Di ba? Kaya syempre, kung saan tayo pumunta, kailangan natin may mask. Guys, dito kasi sa amin guys, kahit isla lang dito, kailangan din namin mag-mask. Kahit COVID-free pa kami, kailangan din namin mag-mask, tsaka social distancing. Sinusunod lang namin yung protocol, pero social distancing. Pero guys, ngayong gabi, di namin in-expect talaga na yun yung mangyayari. Kasi nga guys, gagawa kasi kami sana ng mukbang, di ba? Kaya kami guys, ng mukbang ba kayo? Nag-crib na lagi kami sa itong kwan ba, ng kagang ba, ng alimango. Naman may guys, mas ating ano yun. Then, Erod, palod. oh, color. Hi guys, kasala ko na. Ayaw, kasali pala si Ralphil. Umalis siya kanina kasi nadlock siya. Di ba? Ligo ako guys kasi natakot. Natakot, kalooy man, ugoy. Kaya nga man Ralph, nadlock ka man Ralph. Ikaw man ang nakakita Ralph, naman wawang kayo naging mo. Halata. Yawa daw. Joke ra. Pero guys, may da kami mask. Uy, May mataas may ako sa kun mata, di ba? tawa kang atong kan Arben kay ano lang, towel lang kay wala siya mask. Hindi naka-afford pa. Okay. Kapag afford kay So, ay. okay kayo ba? Ubus man ang mas dyan eh. Ubus. Kanan mga washable na lang ang gigamit. Sayang. Sayang guys, pang mukbang sana namin yun guys. Na, lami na unta. Suno. Dagang para man direk silig. Oh, damo nga din silig guys. Yay! Guys, hindi naman kami sa nagpapasaway kami. Kasi unexpected guys kay di kayo maaram na amo nga doon may hitabo ba sa amon. Say kasi yan, narunda pa ka. Ito ba? Lagi. Narubing pa. Ito, kay Yeah. pakani, say limot. Kaya Maaram. talaga natin na-expect na. Pero guys, amo lang to guys, gini mo kay magdakop na lagi kami. Kuan, yung kagang ba, magdakop para gamiton namon sa mukbang namon. Na kay na epic film man, so wala.